Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan, labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab, ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalag ug espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan, ug mutugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatutuo sa pagkamatarong. Aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, mga higala, mga followers, atong mga igsoon diyan ni Kristo. Welcome na sa kaninyong tanan ng atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. So dili ta maglangan, kinahanglan nga mapunan kita sa Espiritu Santo ug ikaw, I presume you know the mechanics. It is naming all our sins directly to God the Father. Mga sala sa una, sala sa dila, sala sa buhat, kining tanan nga mga sala, kundi na to isugid ngadto sa Dios, mahimong babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa, atong gamiton karon ang 1 Juan 1:9, ingon nga mga magtotoo. Apan alang kanimo dili pa magtotoo ang imong buhaton, maong paggamit sa imong kabubuton sa pagtuo kang Ginoong Hesukristo, ingon nga imong manluluwas. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Magampo ta sa ilong. Amahan namong langit nun, nagapasalamat kami kanimo nining lain sa mga adlaw nga imong gipadangat kanamo, uban sa maayong panglawas, kini gumikan lamang sa imong gugma, imong kaluoy, imong grasya. Uban ni kami karon sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong, pinagis pagtudlo kanamo sa balang Espiritu Santo. Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw again to all our subscribers. Niya pa kita magadupot sa atong tunanan nga giuluhan og how to practice our Christian faith. Unsano to pagbansay sa atong pagka magtotoo. Okay. Ang protokol nga plano sa Dios ana ay iyang pamaagi sa otoridad. Ingon nga nanginahanglan ang usa ka team sa bisag unsang paugna't kusog. Ingon nga nanginahanglan ang usa ka team sa bisag unsang duwa o usa ka coach aron mo patukma mo coordinate sa mga talento sa tanan nga magduduha. Mao man usab kung bahin na sa espirituhanong pagkinabuhi. Ang Dios mismo in the form of God the Holy Spirit. Mao ang atong coach. Gikinahanglan ang atong pagkapuno sa Espiritu Santo aron kita makatuman sa protokol nga plano sa Dios alang sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Ang protokol nga plano sa Dios ana ay iyang pamaagi sa pagkukabildo, communication. Ang Dios Espiritu Santo ingon nga magtutudlo, kinahanglang makapadayag siya sa iyang pamaagi nga rinhi kanato. Ang pamaagi sa Dios sa pagbayloay o communication sa hunahuna. Ang iyang playbook alang sa atong espirituhanong pagkinabuhi, mao ang Biblia sa iyang gininhawa sa Dios, divinely inspired nga original nga mga pinulungan. Gikinahanglan ang atong pagtuon sa pulong sa Dios sa matag adlaw
dili sinimana, dili makaduhas adlaw Domingo, kundi adlaw-adlaw. Ang katarungan niya na, yanura. Ang pulong sa Diyos mo'y kalanon sa atong kalag. Usahay malagmit mo palta kita sa atong pagtuon. Apan ang atong tumong o goal, kinahanglang aduna tay sundanan sa paghimo niini sa makanunayon, magbatasan sa adlaw-adlaw pagtuon nga makapaligon sa espirituhan nunta nga kusog. Ang protokol nga plano sa Dios, ana kini siya ay magdudumala o administrador. Ang giingong magdudumala mao ang pastor. Kansang buhat mao ang pagkaluyo-luyong magtutudlo kun coach. Ingon nga ang luyo-luyong coach mao'y mo relay sa mga duwa gikan sa pango nga coach. Mao man usab ang pastor, ubo sa awtoridad sa Dios Espiritu Santo, mao'y mutudlo sa pulong sa Dios ngadto sa anaa sa ubos sa iyang awtoridad. Sagad kitang pangutan-on og kinsa mang pastor ang tukmang pastor. Di man kita makahingan sa tukmang pastor apan makatugan kita kanimo sa pag-ingon nga kinahanglang magabat-bat siya sa pulong sa Dios sa tataw ug sa hustong paagi gikan sa orihinal nga mga pinulungan. Kuwa man ugaling ang susamang klase sa pastor sa inyong dapit, ana ay mga tapes, na ay mga DVD, mga MP3 o mga basahon nga walay bayad gikan sa mga otoridad nga doktrinal nga mga pastor magtutudlo sa tibuok nasod. Ang protokol nga plano sa Dios, kinahanglang anaa siya'y pamaagi sa mga solusyon. Ingon nga mga sakop sa iyang espirituhanon nga team, ana ay talaan sa ingnon tag 10 play options nga gitawag taog napulo ka mga paagi sa pagsulbal o suliran, 10 problem solving devices. Kung buot kitang makasinati o kadaugan sa atong Kristohanong pagkinabuhi, gikinahanglan ta ang pagkat-on o paggamit nining napulo ka mga paagi sa pagsulbal o suliran. Abi nimo, kunwa diha ang mga solusyon nga sangkap sa Dios kanato, maparot gyud o mapildi gyud kita sa atong mga kaaway nga si Satanas ug ang atong kinaiyang makasasala. Now, nailaing punto dinhi, ang protokol nga plano sa Dios, ana ay mga kahimanan o assets. Ang talaan sa mga kaymanan sa Dios, permanente kini ug dayo na. Niya nang higayon sa atong pagkaluwas. Gihatagan kita sa Dios og katluag siyam ka mga kahimanan nga dili na mabawi, dili na mabakwi, irrevocable. Dili na gayud kini sila mawagtang. Wa na'y makailog niini, apil na si Satanas, dili na kini sila mabawi nga mga kahimanan. Nag-apil nining maong mga kahimanan, mao ang kinabuhi dayon. Ang pagkamatarong sa Dios, ang pagpuyo sa atong lawas sa Dios nga Amahan, Dios nga Anak, o Dios nga Espiritu Santo. Nagahatag usab kanatog usa ka kaymanan nga mabawi, revocable asset. Unsa man ang pagpuno sa Dios Espiritu Santo nga matangtang sa diha nga kita makasala. Apan hingpit ang plano sa Dios. Busa, yanura ang paagi aron kita mahibalik sa atong pagpakigambitay sa Dios. Ug kini mao ang atong paghingalan
o pagsugid sa atong mga sala ngadto sa Dios nga Amahan. Ug iya kitang pasayloon sa maong nabuhat ta nga mga sala ug limpyuhan kita niya sa tanan tang mga kalapasan o kasalanan. Nanas 1 Juan 1:9. Now, sa lain pag yung punto, ang protokol nga plano sa Dios ana ay pamaagi sa pagkamabungahon, productive o pag-alagad. Ang Kristohanon kinahanglan nga mapun-an siya sa Espiritu Santo aron siya magmabungahon o makaalagad sa tuyo sa paghimangaya sa Dios. Ang pagampo, ang paghatag o guban pang pagkamabungahon sa kinabuhing espirituhanon mga Dios nung buhat, kana kung gibuhat kini samtang napunan ka sa Espiritu Santo. Ang napulo kapagi sa pagsulbad sa suliran nga gisangkap sa Dios alang kanato, mao kini mo sunod. So kung ikaw mo kopya nini may mo. Ako lang ininayan sa bat-bat ni ini. Okay, mao kini ang 10 problem-solving devices nga gisangkap sa Diyos kanato nga mga magtotoo. Ang naguna niini, rebound, paghinulsol. Okay? Pagsugid sa atong mga sala. Ikaduha, ang pagpuno sa Espiritu Santo, filling of the Holy Spirit. Ikatulo, ang paagi sa pagtuo nga nagdala og pahulay, faith rest drill. Ikaupat, ang pagpahiluna sa grasya, grace orientation. Ikalima, ang pagpahiluna sa doktrina, doctrinal orientation. Ikaunom, ang personal nga pag-ila sa dadangatan, personal sense of destiny. Ikapito, ang personal nga paghigugma ngadto sa Dios nga Amahan. Ikawalo, ang impersonal nga paghigugma ngadto sa tanang tao. Ikasiyam, ang pag-ambit sa kalipay sa Dios, sharing the plus H or happiness of God. Ug ang ikanapulo, ang pagka-okupado nimo ni Ginoong Hesukristo. Ato ni padayon ugma ug I think mahuman na nato sa sunod natong session kining pagtuki nining pagtulunan magampo ta. Amahan among langit nun, salamat ni inihigayon nga among pahimuslan nga grasya. Salamat sa imong pagpatinaw kanamo nining mga butanga. Nagikinahanglan namo Dios sa pagpundo niini sa among kalag aron mao kini among magamit sa diha nga kami magaatubang og bisag unsang mga suliran sa kinabuhi. Salamat sa imong pagkamatinumanon sa imong mga sahad. Ug nining among Bible study through the YouTube. Salamat. Dada kami pagbalik ugma dinhi aron kami makapadayon sa pagtuon sa imong balaang pulong. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.